Okay, this evening, mga kaigsonan, atong ipadayon, atong Gideon. This is number two. Number two sa atong Gideon, and I am enjoying Gideon so much. Kaysa, usaka, ugibutan na to, karoon Simply na, simple nga tao mga izon. Dili promising nga klase nga tao, but God is able to use him mightily. Sometimes ang atong pagtanaw sa tao kani gamiton kun siya sa Ginoo na predictions daan ba according to our own measurement. Pero wala na ta kay kana mga naglingkod tapad nimo mga kaigsoonan nga wa na na, ni mo wala na na nimo ginapansin wala ra kay tan-aw niya nga gamiton siya sa Ginoo but he could be our Gideon today. Amen. He could be the Gideon in our time. So, ang atong title sa atong midsahi karon, Gideon's negative experience for the job. Kung say job gani. Kuhaon ang mga Israelites sa kamot sa Amalekites. Sa kamot sa mga Midianites. Sa kamot sa daghana, Sa kamot sa pe very powerful. Bawion. What emission? Are you listening? Unya si Gideon mga kegsuonan na asyang negative experience sa iyang kinabuhi. Nga mao na atong hisgutan karon, unya i-reflect din nato sa atong kinabuhi. yung mga tawo gitan-out ta neg negatively, bisan mismo ang atong mga kaliwatan gitan-out as negative person, wala sila'y pagsalig nato, ang ilang pagtan nato dili magamit, dili mapuslan. No, gamay ka ilang evaluation sa atong kinabuhi. But in God's hand mga kaigsoonan, he could turn you into a masterpiece. In God's hand. Mo nang ayaw jud og paminaw, ayaw og sugot nga ang mga tao, iput down ka, ayaw og sugot ang mga tao, taitulan ka mga kaigsoonan og bati sa imong kinabuhi because God saved you and that enough mga kaisunan, that salvation is enough for you to believe that God has something in store, good things. Para But again, success begins when you believe in God. So this time, mga kaigsunan, atong isigutan si Gideon, but before we go to Gideon, naausay mga mga tao ba, mga kristohanon nga nahimong successful sa ilang kinabuhi, but they don't have a good past. Wala sila inindot nga mga kaagi sa kinabuhi. Wala sila inindot, dili nindot ang ilahang experiences sa kinabuhi nila before nila na-reach ang greatness sa ilang All Alright? So, kinsama ni sila. Si Dwight L. Moody or D. L. Moody. Kaila mo? D. L. Moody. Tara An American evangelist and publisher who founded the Moody Church. is founder. Unya kani si Mundi, mga kaigsunan, very optimistic. Nalimat ka natawo siya sa pobre nga pamilya. Nga uh, nai, nai sa ila, kinabuhi mga kaigsunan, nga kuhaon siya sa ilaha para sa kanang church activity ba. Masuko mas iyang mama. Ya karon usa ka adlaw na ibawon man siyang mama nga makakaon dai akong anak didto. Siya nay muhatod. Iya nay hatod. Unya dabot ang panahon si Del Mudi mga kaigsuonan. Ah nahimo siya nga ah, nadako na siya unya pag fifth, fifth, grade ra siya na hunong na siya sa eskwela kay publi lagi. Pagka seven years old niya, nihawa na siya sa ila kay nangita sa trabaho. Ingon ana ang ang iya hak kinabuhi. Unya sa kadlaw ni adto sa siyang uncle nga ginganlan og Samuel Holton. Sa side siya ang mama. Holton man ayong mama. So, dito siya. nanindas siya sa patos. Naninda siya sa patos. So, gikat sa publik nga pamilya. Nangitag trabaho, dili makasood kay wa, way na human. Hantod nga na, na, niya nga, nga wa maging mudawat na ako. Dili niya makuha ang iyang desire ba nga nindot nga trabaho, dako og sweldo. Nidagan sa siya ang uncle, Samuel. So, dito siya, nanabaho siya as a shoe salesman. So, Del Moody, he was a former shoe salesman of his uncle Samuel Holton. So, kung imo noon naon, salesman o sapatos. Pubri ang pamilya. Pero tanaw ni mo sa iyang pagkakristuhan he is the founder of the D.L. Moody Church. Unya, nindo pa dito kayo, kay naa siya ministry, mga kaigsunan, nga nasa urban city. He was so optimistic. Di siya mo dawat, o tong i-put down siya sa mga tao? No. He's always in the mood. In the mood siya, pero di siya moody. So, mo ni siya si D.L. Moody. Dili nindot, dili promising ang iyang beginning. But he became a great man. Because he put his life into the hand of the Lord. Another person, si Cyrus Schofield. Kailan mo? Akong Bible, Schofield ni. No? Si Cyrus Schofield, the man who headed in compiling of the Schofield Reference Bible. Kailan mo? na Scofield Bible ba? Mo si Cyrus Scofield. Kay mo mo He was a drunkard, a lawyer nga drunkard. Before siya na luwas. na siya because of his fellow lawyer nga Christian, then na siya og ka kanang ka-converted. may tabo siya, siya na si Cyrus Schofield. Walang nang ginahibaw ang nga kinabuhi na nag-compile na siya og mga references sa Bible. Hantod nga nahimo ng Bible reference. kanang Schofield Reference Bible. O naliman ka, anak. Unsa siya? Palahubog. O magkita, tag palahubog. Unsa may atong tanaw, ana, nga nindot. O. Pero dili na human Atong iampo. May paglaong. You know the reason why people are destroyed and broken because we put title on their life. Allow me to use this word. Hilason bubutang sa You never put down any person, especially Christian. Gipalit na sa Ginoo. Diguta pwede. Kinahanglan na agunay kama kama. dili ka na na ito, i-period. Muna ka mo, ay mag-period sa inyong kinabuhi. Di nagyog ko! Di nagyog ka. Sa pagkakaroon. Nagbase ka sa imong emotion karon O tanawag, pakiton ka sa gino sa iyang kaayo mga kaigsunan. Di ba, mausap na sad ang dagan sa imong una-una? Muna nga, never put a dot to any person as long as he liveth he has a chance to change. Oh, Schofield, palahubog ng lawyer, pero nahimo siyang Schofield nga itong nailhan karon associated with the Bible. Another person, si Mel Trotter. Mel Trotter, tingali, nakadungog na mo sa radyo na sa DYFR-FM nga, mutukar sa una, kani iyahang gisugdan mga kaigsunan, he founded and directed the Grand Rapids, Michigan City Rescue Mission. Nana, na, madungga na ninyo sa kanang programa sa FR sa una. Ambo tingka karon, Wala na makutig paminaw Michigan. <coughs> oh, kanang unshackle. Kanang, mga drama, dramatize nga mga kuan ba? Nga kuan. Pero the rescue gina ilaha. ha. Siya founder. Siya mo'y nagdumala uh, na more than 40 years. Pero kin man na siya? He was a former alcoholic and was a skid row barber. So na skid row barber. Kaya ba mga kilid-kilid nga kanda kang mag-inom. Kaya naman na, makita na to ng normal nga na na yung barberuhan da skilid niya. Na nga nag-inom dahil skilid. Na yung nag-away dahil skilid. Yung ano na ka klase nga lugar ba? Pumpre nga lugar. Barbero siya diha. Unya pala hubog sa tiyak. Unya, unsa man niya? when he put his life into the hand of God. Mga egzon, nahimo siyang founder sa usa ka Ministry nga daghan ka iyong na-change ang kinabuhi. Amen. Unshackled. No? Ang iyong tawag sa ilang ministry, Grand Rapids, Michigan City Rescue Mission. Kining ato, Agak Rescue Mission. Walang takibaw. Amen? So, male trotter. Now, let's go to another person, mga kaigsunan, nga nakailata sa ngalan, and his name is Paul. You know who Paul was? Kung sa katong iangan, soul pa lang. Right? He was one of the Apostle of Christ, and uh, who wrote the Pauline Epistle and other books of the Bible. So diha nato siya na ilhan karon. But if you're going to study the Bible about Paul, he was the killer of the saints. He was the killer of the Christians. He was a persecutor and a Christian murderer. Ya siya sa una. Nasa authority from the high priest to kill any person who preached the name of Christ. Kinsa may mag-imagine nga si Paul nakasulat o pirting ng portion sa New Testament Bible. Gigamit sa ginoo sa pagtuyok mga kaigsunan sa daghang mga dapit to preach the name of Christ. Kasa sinugdanan sa iyang kinabuhi, makakita o makadungog siya nga magwali sa ngalan ni Kristo, iya mapatyon, iya mapresuhon, o karon naababoy na ilhan nga tawo nga unsa siya sa una unya ingon ana na siya karon diha sa kamot sa Ginoo. In the hand of God everything is possible. Amen. Now let's go to Gideon. Giunsa saban siya sa Ginoo. Pero ato sa ila ilahon si Gideon mga kaigsunan sa iyang mga negative side sa iyang kinabuhi unya kay nakikibaw naman ta Giunsa siya sa si Ginoo gigamit siya nga nabawi sa Israelite ang ilahang kinabuhi. Pero kinsa siya before that happened. Number one, Gideon had an ungodly family. Minus point na, na mga kaigsunan. If you have an ungodly family, it is very hard for you to grow as a Christian. Maglisod ka o apply sa Bible, kay sawayon ka i persecute ka unya wa kay wa kay, moment nga quality time nga magbasa ka sa bible magampo ka because the people around you are ungodly right oh so kani si Gideon mga kaigsonan ibutang ni diri sa judges ipakita sa bible mga kaigsonan judges judges chapter 6 verse 25 to 27 Makita na to diri unsa nga klase nga pamilya naa si Gideon. And it came to pass the same night that the Lord said unto him, Take thy father's young bullock, even the second bullock of seven years old, and throw down what? The altar of Baal that thy father hath, and cut down the groove that is by it. Kung sa iyang papa? Naay Dios Diyos, Diyos. Na ay altar ni ba Baal. So, kung ato sa mga kanang mga kaigsunan nga nagworship ni Baal, God hate those people! Ong tuwa nagtubo, nagdako si Gideon. So, kaya mo mga kaigsunan, murag, lisod si Gideon magamit si Ginoo kay ang iyang ginikanan ang godly pero mga kaigsunan daghan kay mga preacher karon nga gikan sila sa ilang ginikanan nga sugarol murderer exconvict exconvict nga literal good nga bad people na may mga exconvict nga nadamay lang Bad good ang ilang kinabuhi mga igsoon pero because of God's power changing the life of that person. only by entrusting their own life into the hand of God, mga that God is able to change and to keep what they committed to the Lord. Nausap ang kinabuhi. And now they became the preacher of the Bible. Mga nindot siya ang kinabuhi. Gisugo siya sa Ginoo Gub ato ang katung altar sa imong amahan, altar ni Amen. And verse number 26, And build an altar unto the Lord thy God upon the top of this rock, in the ordered place, and take the second bullock and offer a burnt sacrifice with the wood of the grove, which thou shalt cut down. Then Gideon took ten men of his servants, And did as the Lord had said unto him and so it was because he feared his father's household and the men of the city that he could not do it by day that he did it by night So makita na to si si Gideon na kunin si hay characteristic ang tong nang istoryahan niya But ang ato sa focus diri ang iyang family was ungodly So dili gusto ang Ginoo oh. nga ang godly family ang iyang ang iyang sundon mo na ningon ang Ginoo gubatoy ang altar lisod si na karong karon panahon na ing Ginoo gubatong altar sa imong amahan ba ako din sa Bible wa niya gibuhat sa adlaw kay hadlok siya si ang papa Iyang giadto ang altar nga gabiin ha. kinahadlok siya So in other words Di mo ila ang mga ungodly parents. Di mo ila og anak kung ang gubon, mga kaigsunan, ang sayop kapagtuo. pagtuo. Muna nagha mga ginikanan mo palayas o anak karon because of the Bible. Muna uban mga kristuhan nun po nga nagtubo sa mga ungodly fam family, di po kasabot ning quit sa ilang pag pagsimba, ning quit sa ilang pagbasa sa Bible. Sultianta mo, You cannot keep your parents, but God can. Amen, amen. You cannot change your parents, but amen. God can. Amen, amen. Kung ikwit ni mo ang ginoo, just to sustain your ungodly relatives or parents, you are losing them. Amen. They will go to hell when they die. Diyunat sila maluwas mga kaisoonan. Pagahio na sa ginoo o ang ilakasikasik. But if you are going to choose God over any person, parents, relatives, whosoever, mga ison, God will make a way that your relatives, your parents, your brothers and sisters, they will know God. They are not your problems. Ang imo problema, ikaw. Kung usunod ba ka sa Ginoo. Muna si Gideon, gitagahan siyang taha sa Ginoo, nga very difficult mga kaigsunan. Di man to iyang altar, altar mo ito siyang amahan. Okay. Bono pero gituman niya po niya. Gituman niya po niya. Nisunod niya po siya mga kisunan. And, dili, makita na to. Bisan pa man ang gadli, ang iyang family, gigamit siya sa gino to destroy the altar of his father and to build an altar for God. Dako na kay nang achievement, oy. Amen. That's the beginning of success. Nagbuhat kag altar diha sa imong kinabuhi. Giguba nimo ang ang altar sa Dios Dios sa imong kinabuhi. No, pwede ba nga kay imahin pero na kay Dios Dios. Ang altar asa nimo gibutang sa imong kasing-kasing. Mao kasing. bueno, sa di ka ka worship sa Ginoo, di ka ka simba sa Ginoo, di ka ka paminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay ang imong Dios Dios na ah, imong worship Amen. If you miss worshiping God, you are worshiping the devil. Amen? The only way ah uh, how to avoid worshiping the devil is to keep on worshiping God. Simple na kayo gud. Hunungig worship ang gino. Automatic. Tua ka si gayampungan. Muna ang kinabuhi sa mga Kristohanon, di nakapangayo o blessing sa gino, tua na nagyampungan sa kalibutan. Di rin tamang kinabuhi. Naadiri atong kinabuhi. Wala diha, Na diha imo kadaot sa kalibutan. Ang imong kinabuhi naa sa kamot sa Ginoo, wala' lang imo nakit itungod e, kay tuwa kas kalibutan sa tanaw. aw Amen. Na ang kinabuhi sa mga Christians look on the field. Amen. Tuang matas Ginoo gatan-aw. Tuwa ka gusto pa God want to use you. Mga igsoon. Even though you have an ungodly family, relatives, God can still use you. Number two, Ilahon, ila, ilahon na ito si Gideon. Gideon was poor. Ang mga Kristohanon, gihimo nilang taming ang pagkapubre nga di kapangalagad sa si Gino. Ah, Christians' reasonings, the reason why I cannot go to church because we have a financial crisis. Mau gani kinanglan jud manimba kay na financial crisis. Mo kinanglan kamutuon ug mubasa sa pulong sa si Ginoo, Give more time with the Lord so that that financial crisis sa imong kinabuhi iyan ang solusyon na amen. amen? Wala ang solusyon dito sa kalibutan. It cannot remove sa imong financial crisis. It will stay and it will become worse. The more nga imong ipakibatok na by yourself using the worldly concept ang imong ang imong financial crisis mosamot. O, oh, karon si Gideon Pobre o Kaliwat, na i-record ana, 15 and 16, chapter 6, Japan, 15 and 16, the Bible says, and he said unto him, O my Lord, where wherewith shall I save Israel? Behold, my family is poor in Manasseh, and I am the least in my father's house. Reasoning. God want to use him to save Israel. Pero, unsay ang reasoning, Pobre ko! na ako sa pubre nga kaliwatan ug ako ang pinaka-worst sa tanang pubre sa buwan. Di ba reasoning? Ayaw na lang yung gamita, Lord, kay wa at yung kay madaw-daw na ko. Muna mga Kristohanon today, Pastor, sa usapang -so, ako ko ni challenge, why mapuga ni mo, Pastor? Sa Sa imo. But when you put your life into the hand of Amen. God, makita ni mo, your life will become the land Amen. that floweth with milk and honey. Amen. Ay mo kinabuhi. Amen. May buong lalang ka mga kaigsunan. Bisa kung nimo ni mo, ug, ug ng uh, gasto diha para sa bulatong si kinoo. May buong kayo, niglingi ni mo naan naman San? Amen. Remember the widow in, in Saripat? Amen. When she obeyed God sa, sa challenge sa si kinoo mga kaigsunan, ang iyang tanaw is handful of meal. Enough for me and my son for one more meal. And after that, we die. But she listened to the voice of the prophet, Elijah. And what happened? It lasted for three years. Mga kaisunan. Handful of meal. Last na to but it lasted sa tibuok huwaw sa ilang lugar. Nothing is impossible with the Lord. Amen. Amen. No? Ayaw gihimo ang taming ang imong kalisod nga dili nimo buhaton. kamot siya grason sa Ginoo, Lord, pobre ko nga tao. Og ako ang pinaka pinaka worst. Oh, ikaw, unsa may tan-aw nimo sa si imong galingon Publika? Publi? Publi? O niya, worst pag sa tanang publi sa imong kaliwatan? O si so, tanong ni mo, You might be the Gideon tonight! Amen. Now listen to God, mga kaigsunan. O sa may si gino, verse 16. And the Lord said unto him, Surely! Publi ka, Gideon! Ingo ng gino, Surely! I will be with thee. Amen. And thou shalt smite the, the, the Midianites as one man. Amen. Amen. You don't need many soldiers. Amen. You will smite the Midianites as one man. Amen. Sigurado gina Amen. Huh? O sa may gisulti si Gino, si Gideon ba? No. Igon siya, I will be with thee. Ang Ginoo mo'y muhimo, anak. And God will allow Gideon to smite the Midianite as one man. As promised by God. Oh, problema inyong kalisod? Usa nga klasik ng kalisod imo'y atubang ron? ni niyong excuses that you cannot serve the Lord. Be the Gideon tonight. Listen to what God preached to you tonight. Let God be with you. And He will allow you to smite your problem as one man. Pasabot anak, wa na na, wala ka nang kanang o ganang turko. Wala ka nang, wa na nang inanglan masulbad na ang imong problema because God will allow you to smite your problem Amen. as one man. Only you and God, enough. Amen. Enough, mga kaisunan. So Gideon was a poor man, gigamit na iyang pagkapubri, but God did not accept it. God did not accept it because with God, everything is possible. wala oh, asa pa'y problema na? Oh, asa pa'y problema? Wala na. Muna ko, way pamliti, manimbag yuta. Bahala na, maglakaw ta. Di na kakabantay. Na imuhunong ni mo, asa man mo. At ito, manimbag Asa kay mo din niya, maglakaw. Amen. Because God has a lot of people to use. Amen. But in your heart, you already are refused. Sa kabubot nun si Gino, He will also refuse when you pray. Bisa pa mag ka, Lord, send help. No. Di ba? No. Di pwede. But when you insist to serve the Lord in spite of the situation you are facing, di insist yung ka, Lord, kung imo yung ko liso-liso ron makapoy yung ka na ko, Lord, kaya di mag-kumukwit. Di mo yun Wow. Wow then I will bless you. Amen. I have no choice but to bless you. Itry ko ninyo, God. Gibuhat naman na lang ni Jacob. Nakibugno ganyan siya sa angel. Na, nang dislocate na nang iyahang dapi-dapi, God. Sa pakibugno sa angel, niya ang iyari yung rason nga, di niyo ko makibuhi ka niyo, God. I-bless you ko, God. Amen. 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 Diba? Amen kita, kalisod na tagamay, ato na talik gino. Unya ra ka, Lord, ay, nagkalisod ko ron. That's the time you need the Lord. Amen. Na, kung naakas kalisod, that's the time you need God. That's the time you need to serve the Lord. Do not make your situation a reason na dili ni mo mabuhat ang agay, ni mo buhaton. Ayan, klaro, biya kay gisugo sa gino. Di ka ka-disciple, tungod kay gigutom ka. No, di ka ka-disciple tungod kay wa kay kwarta. Di permiho na siya wa. Kaya di mo siya ganahan mag-disciple ka. Pero mo insist yung ka mga ka God will see your action. Because of your faith, He will pour a blessing to you. Sure yun na, mga kaigsunan. Yung gino, surely, I will be with thee. Enough Amen. na na. Surely. Muna, ay kahadlok, Gideon. Ay kahadlok. O, ikaw, Gideon, karong gabi ay kadlo. ikatlo. Ikatulo. Bantayan natin eh. Gideon was surrounded by faithless and careless people. Pero in spite of that, mga kaigsunan, nimpursugod niya siya. Bahala na ako raw sa. siya. Si Ging You will, you will smite your enemy as one man. O karon daghan kay mga tao. Daghan kayo, mga kaigsunan. But they were faithless and careless people. What wow, ang Ginoo? Judges chapter seven, two to seven. The Bible says, and the Lord said unto Gideon, the people that are with thee are too many for me to give the Midianites into their hands, lest Israel vount themselves against me, saying, Mine own hand hath saved me. Mo nandigud ganahan ang Ginoo with your greatness, na? Nakuha ni mu tungod sa imo kangilngig. Di ganahan ginuo ano eh. oi. Mura niyo na gino, Gideon daghan na kay na mga tao na diha. Daghan na kayo, dili pwede. Kinahanglan tang tanga na tu Gideon. So, Ni na ginuo mga kaigsoonan, kani mga tawhana are the people, no? The people that are with thee are too many for me to give the Midianites, dili pwede. And these people are the careless and the faithless people. First, mga kaigsunan, gipakita si Gino that these people, majority of these people are faithless. Tanawang si Gino, si Gino, verse 3. Now therefore, go to, Proclaim in the ears of the people, saying, Whosoever is fearful and afraid, let him return and depart early from Mount Gilead And their return of the of the people twenty and two thousand and there remained ten thousand. Majority of them were fearful, faithless. Walay well, eh, pagtuo nga ang ginoo able mupadaog nila kontra sa mga Amalekites. So sa reason sa ginoo, you know, Gideon naakay pilatan nani. 32,000 people. Pero sa nakita si Gino, pagka naghanap problema, ni yung Gideon? So, ato ni has Hasan, Gideon. I will do it for you. So, mo nag-ihadlok ni Gideon. Ang katong mga nahadlok, pwede na mo manguli. Atuod man, mga egsoon. Hadlok ko, <laughs> Uli, 22,000 nang uli. Bilin na bilin, 10,000. Oh, deghan na nawa. Uy, so, igo na ba na? Igo na ginoo mga kaigsunan. And the Lord said unto Gideon, The people are yet too many. Bring them down unto the water, and I will try them for thee there. So, ang ginoo ba mo try yun? And it shall be that of whom I say unto thee, this shall go with thee, the same shall go with thee, and of whomsoever I say unto thee, this shall not go with thee, the same shall not go. So ang ginoo maoy magbuot kinsay pakuyogon, kinsay di pakuyogon. So karon ninyo man ang ginoo, ako'y muhimo anak. Kaya ba ba usahay mga kaigsunan? na dakong ang, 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 simbahan sa Ginoo. Pero bisag kung saon yun natong pugos, mapugos. Because it will, it will be God that will make the decision kinsara iyang paguhon. Nga naman, because there will be people of God who are careless. Ang lang ilan gi-care, ilang kaugalingon. Wala sila'y care sa misyon. Wala sila'y care sa kabubuton sa ginoo. Mga careless na nga mga kristohanon. Na ano'y panahuna sa 10,000 yan habilin na ay mga careless nakita sa ginoo. These people I cannot use. I want them to be gone. Before akong ihatag ninyo balik ang Israel. Mga egsyon, o buhat sa ginoo. So he brought down the people unto the water. And the Lord said unto Gideon, Everyone that lappeth of the water with his tongue as a dog lappeth, him shalt thou set by himself. Likewise, everyone that boweth down upon his knees to drink. So, naana, naana, nakita na ni Gideon. Agoy, to ana, murang ni Saum na tubig ba? Tungo sa kauhaw, ni Saum sa tubig! Careless! Unyag na'y kontra. Kung niyag na ikontra, di patay na ka. Neng luhod, mga kaysunan, nangubang, ning luhod. Duhaka, tiil, gipi, gipiko, pa manimog, atakon ka. Careless. Mga kaysunan. So, naay ni, ni Tila Pradiritso, o niya naay ni, kana ni luhod, ni bow down, ni bow down, nga dito sa tubig. Ingon e, na gino'o, ka na, ayaw na. So, gitotal mga kaigsunan. And the number of them that lapped, putting their hands to their mouth, katong gaana ba, katong niluhod lang kung usa tiil unya ni kuha og tubig, unya ni, ni inom, ingon ang ginoo, mauna sila, mo'y akong gamiton. So the number of them that lapped, putting their hands to their mouth, were 300 men. But all the rest of the people bowed down upon their knees to drink water. Danghag. Danghag. Careless. Mura mga Kristuhanon today. Unsay sugo sa Ginoo mga kaigsoonan, bring forth fruit. You need to bear fruit. You need to preach the gospel. Our job is to preach the gospel. Now, mangutana ko ninyo kung di ka danghag. Kumusta ang ebanghelyo sa imong kasing-kasing? It is your job to live with the gospel where you got saved. How is the gospel in your heart? Majority of Christians tonight, mga compress ang gospel sa ilang heart that they cannot give the gospel to people because of their lifestyle, because of the way they live, because of the way they, they want to get treasures in this world. Amen. Pugna ng kaugalingon, hindi na mag-share sa Ebanghilyo kay mawa ang, ang atong business. Mawa ang atong opportunity. Mga kaigsoonan let them go! Amen. Keep your job! Amen. Live by the gospel. And see how God Amen. saved you Amen. from your problem. Amen. Amen. Danghag ang mga Christians karon. Ang ipangita na ito, kwarta, na loose na to ang blessing. Amen. Unya, ang kanang kwartar ba makuha nimo, mo, dili enough. Amen. Di gina i-allow sa yawa nga enough imo makuha. Siya na may kasupply ni mo. Dili na gino kasupply ni mo. Ang yawa na ang kasupply ni mo, mailha na ni mo, mga kaigsunan, kaya na quarter kay sa bulsa, but your heart is far away from the service of the Lord. Amen. Mailha na ni mo kisa kasupply ni mo kanon. Because if it is God who supplies your needs, mga Ikson, ang imong utok tuas sa ministry. Amen. Amen. O, kumusta ha? Ang imong kasing-kasing karoon. Are you living for the gospel? Or you leave? You are leaving from preaching the gospel. Hello? Kay mag-tinangtangay mag ba ang ginoo? before niya ihatag mga kaigsunan ang victory. Manangtang ang Ginoo. Mao na ang ang concept igsuon sa pagkahimong victorious people of God dili padaghanay kundi dili quality. Padaghanay magtotoo. Dili padaghanay membro. Nasabtan ninyo? Unya sa hinay-hinay kung tinuod ang mga tao diha nga naglingkod mga igsoon, sa hinay-hinay diha ni mo makita ang tinuod nga production. Amen. Kaya magdi produce a person like you nga way klaro o og ikay managhan kaluoy mga kaigsoonan sa simbahan. Amen. Dapat dili faithless, dapat dili danghag mga igsoon. Tangtangon na Ginoo. Muna niyo na gino, ako'y tangtang anak Gideon, para nimo. mo. Tuman lang nako tuman. So sa iyo, kining kinabuhi ni Gideon, anong panahon na? Kakapoy na. kaliso na na, oy, kamong 22,000, panguli mo. Kakapoy lang pangita kasi talawan, kasi isog. Pero ang ginoo, gahatag niyang wisdom. O karon kuhaan pag yun. Sa 10,000, ang nabilin, 300 na lang. So 9,000 uh, 9,700 tang kalisod imong i-identify kinsay kinsay kwan diha Danghang. Mga igsoon niwa pa gyud naghatag ang Ginoo nga 300 ra gyud di ay mabili Mula lisod kayo para sa pastor pag ila kinsay danghag diri kinsay di It is God's working <laughs> mga exon to identify kinsa daghang sa church, kinsa faithless sa church. God can never work in your life. Mao sige buhat, uli. Di na sila pero kanang 300 Gideon, mao na na sila. Mao na na sila. In verse number 7, and the Lord said unto Gideon by the 300 men that lapped, will I save you and deliver the Midianites into thine hand? And let all the other people go every man unto his place. Hala. Pamauli mo. Itong uban. Amen? So kung ikaw mo ipadesideron tonight, would you like to become part of the 300? Amen. Huh? Gusto ba mo nga mahimong part sa 300? Or gusto ka nga mahimong kang part atong at ipapauli? Amen. O, ano ka nang ipapauli sila? <laughs> Why pagtuo? Danghag. Pakit o nag kwarta sa yawa. <laughs> Gikalinta ng ministry. Biyaan na ang buluhaton sa si Ginoo. Nagipakita lang mga kaigsunan o opportunity sa kalibutan. Nakalimot na. Ayaw, John. Always put in a very safe place in your heart, mga kaigsunan, ang buluhaton si sa Gino, in a very safe place, nga digyo na siya mawa, ayaw pag dinanghag. Ayaw pagka faithless. Katapusan tonight, sa pag ilan na ni Gideon, Gideon was a fearful man. Madlukon siya. Talawan ba? No. Kamu, isog mo, talawan. When you preach the word of God, are you brave or coward? Kumusta mo? mag ba mo sa audience? Mga egzon? Ako, makita ko na negative kay mas mukusog akong wali. Makita kong tao nga murag malditohon o malditahon, ah, mas mukusog akong wali noon. Pag binutan yun mo, kay para ang wali, Hinay. Oh. Amo din na pastor kanang musing ka na di na kinakit an di ay. Basin. Basin ba? Parang yung na nagod nag, nag ka o kanang nag nagguba ka ba? Unya ko kapila rin mo gitok dok. Wa mo gyud ni na buak. Usay buhat na ni Mo na pre mo na mga preacher. Oh, pag mukusog ani si preacher, meaning na naong. <laughs> oh, kasabot na mo. Judges chapter 6 verse 11. Tanawa ang pagkatalawan mga kaigsuonan ni Gideon. And there came an angel of the Lord and sat under an oak which was in opera that pertained unto Joash the Abbey's right. And his son Gideon threshed wheat by the winepress Nagtrabaho lagi, pero unsay unsay gay tinuod nga tumong to hide it from the Midianites. Nahadlok in town mga kaisuonan si Gideon. Verse 12. Pero luyo ana ha, luyo ana nga si Gideon mura naglikay likay sa kaksa iya kakuyaw mga kaisuonan. Unsay tawag sa angel niya? Talawa. And the angel of the Lord appeared unto him and said unto him, The Lord is with thee, thou mighty man of valor! Sa, pag, sa pagkailan ni Gideon sa iyong galingon talawan! Pero ang pananaw sa ginoo ka Gideon, man of valor, mga egzon, kamo, mga talawan mo, inyong kasing-kasing talawan mo, sa inyong ilan, sa inyong kagalingan talawan mo, wala mo kay That when you begin to trust in God, mga Ikson, wala kay you are a man of valor di ay. Napildi lang ka sa imong utok nga diha ang yawa, nagbutang og ilan sa imong unahuna. Di ni mo kaya, mahadlo ka, talawan ka. Amin yung lagi, lagi. Pero kung imong isalig sa si Ginoo mga kaigsoonan di ka maminaw ni Satanas. Ang sulti sa si Ginoo nimo, you are a man of valor. Amen. Verse 13. Ning tubag pagyot si Gideon. And Gideon said unto him, "Oh my Lord, if the Lord be with us, why then is all this befallen us? And where be all his miracles which our fathers told us of?" saying, Did not the Lord bring up uh, bring us up from Egypt? But now the Lord hath forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. So, iya is <laughs> gi question pa niya tungod sa iyang sitwasyon sa kinabuhi? Tanawa niya mga tao, magkalison na ta, di gano'n makita ang atong fault. Unsa sa gano'y reason, gano'ng gitugyan sa gino ang mga Israelites sa Midianites? O reason? because they did evil in the sight of God. wa yun na nila nakita. Ang nakita nila, gibiyaan mis ginoo, gikuha mi dito si Egypto, pero gibiyaan na mi karon. Puna mga, mga tao makasasala, ang kanunay nila makita, ang ginoo nga wala nagpakabana. Pero wag yun na nakita ang rason nga naabot ka diha. Muna mag naka, nakasuyok. Wa kay bawg diin siya dapit. Mo na problema sa mga Christians karon. No, even even Filipinos ha. Tara sig basos gobyerno. Wa tu nakakita nga si lagya ka. Ah, Pilipinas dako na kay utang. Tanawa na ni sig sigit sigit. O sigi, buhat nila kadadlaw. adlaw. <laughs> Sila istorya, sig inom. magsigi og kanang sugal. Pero mo'y dako kay reklamo sa gobyerno. Kung kanay niyong gisugal, kanay niyong giinom, inyo pa nang gikugi og trabaho. Yeah. Di ba kita mo ka sinsos kinabuhi? Nagkalisod ka, ang gobyerno ay basulon. O pag, pagkahuman, pag, maka, makakaplag ka dako, dako nga income, huwag ka, nakalimot ka sa gobyerno. Amor, kristohanon ba? Wala gani, naganis kawad on. Magsige reklamo sa si gino. O paralitan. Sige, o. Sige reklamo, o. Ka si gino. Nakalimot sa si gino, Muna usay, tagaan ka sa si gino. Tugutan ka para ipamukha sa imuha. ha. Nawad ayaw imo kasing-kasing. You see? ka. O diha ka, hampakon sa si gino. Mas grabe pa. Mga iso Amen. Now, kung ano yung yung kung ano gino, kung tinuod pa kuyo kang gino, ano yung may pasagdan doon, na kaibaw, kung may nga, giyon sa may pag-rescue dito sa Egypt. Ngano'ng karon, na nahitabo, maling, ano naman Miss mm Midianites? -hmm. No, wala lagi may sa Egyptian, pero ano naman Midianites? Ang iyan nakita, ang awa niya nakita, grabe to, tibuok niyo sa Egypt, kaya na, Midian na lang. Grabe ni si, kung ano eh, Verse 14, And the Lord looked upon him and said, Go in this thy might and thou shalt save Israel from the hand of the Midianites. Have not I sent thee? Anong Ganong naa, mga kadihas? Anong nagsuksok, mga Ngaa di ba? Ikaw may akong gisugo para ma-rescue ang Israel. Nagreklamo ka na hinoon. O tanawa, ang tubag sa ginoon. O sa hindi kabantay mga egzon. Siya ito reklamo sa gino, but we never listen to him. Ang ato lang basta makareklamo lang sa ginoon sa atong sitwasyon sa kinabuhi. But we never correct ourselves. Did you follow God? Oso, kwa kwa, kwa, kwa ikbasis sa inyong galingon. Before mo magreklamo ba, buhat ka na ba sa gipabuhat sa gino? Kay eh, kung wala pa, hilom sa hilom. Istoryahan na imong kaugalingon. Wala. Klaro pagsabot mo ha. O di ba? Pagsabot mo sa imong kaugalingon. Ha, Luxuta. Verse number 23. And the Lord said unto him, Peace be unto thee. Fear not, thou shalt not die. Kadlok, mag-insya sa Ay, kadlok, di ligay ka mamatay. Na huh? kuyugan taka ayog kadlok di ka mamatay dong di ka mamatay Oh 36 So niung nang Ginoo di ka mamatay iya pa dyong gitestingan Ang Ginoo eh katalawan gani eh tao nga tawo nga katalawan mo no? magsilag testing <laughs> Testingan na do testingan Ayaw nag testing. Gamitig pagtuo Oh talawan siya testing si Ginoo oh, mga keksyon Na 36 And Gideon said unto God If thou wilt save Israel by mine hand, as thou hast said. Kanawa, ha? Kontinuon na yung gingon, Enough na un tatoy nga nila ginoh. Ikaw ako gamiton. Enough na un tatoo. Pero niyung pagsya kontinuon na. Kisa niyo? Nitoo mo nga ako moolek ang tights, bukboan ka, nga panalagin, nawakay kabutangan. Namaagawas, awas. Nitoo mo, anak. Pero ang gihimo sa mga Kristiyano, Lord, kung, kung tinuod tong imong punon be. <laughs> Mo ni ako naghimo eh, kay ang termino. O tanawa kung sa gibuhat niya. Kung tinuod, Lord, kung tinuod. Behold, I will put a fleece of wool in the floor, and if the dew be on the fleece only, and it be dry upon all the earth beside, then shall I know that thou wilt save Israel by mine hand, as thou hast said. Iya manang ang kabubuton. O, oh, magbutang kong panapton, Lord. Wool, ha? O pag ang kanang-kanang wool, maoray basa, o ang kilid niya uga, motuo ko. Kalisod na na, kung kita'y pabuhato na na. Juguna. Tanan, guna, tanan. Pero mga kaigsuunan, ang nahitabo, tanawa, 38. And it was so. For he rose up early on the morrow, and thrust the fleece together, and wringed the dew out of the fleece a bowl full of water. Pagpuga niya mga kaigsuunan, kadaghang tubig, pero ang palibot, uga. Hmm. ayay, <laughs> ay. igo na ang tato. Naitabo man ang iyang giingon si Gino. Pero ha, di pa ego. And Gideon said unto God, Let not thine anger be hot against me. <laughs> Muhirit pa kong kausa. <laughs> And I will speak but this once. Let me prove. I pray thee. But this once, with the fleece, let it now be dry only upon the fleece, and upon all the ground, let it be dew. Gibali, basig, chamba. Be balihon, Lord. Be balihon. Imbis <laughs> ang panapton mo'y basa ang panapton uga, pero ang yuta sa iyang palibot basa. Kausan And God. did so that night, for it was dry upon the fleece only, and there was dew on all the ground. Hmm. Deha pa siya nito, oh. mga igsoon. Bawa na nga sa panahon sa pamaagi sa ginoo, oh nga magdala og pitcher MT magdala og suga magdala og trumpet gibuhat yun niya word for word unya iya gi make sure kay ako na gi siguro Ginoo <laughs> <Amen. Amen. Amen. laughs> nakig nakigtigi na ko ani sa Ginoo mo na buhatan ninyo kung unsay akong buhaton amen, amen. amen. kuwang ninyo Kay pila na katuig na kigtigi mi anes Ginoo you know, Lord kung mao ang nga ministry ang imuhang ihatag namo tagai mi og solusyon aning amo problema and then the solution is here. But you did not do as I do. Ba pa kigtigi mo si Ginoo Lord kung tinuod gyud ka rescue mig bata Lord be. Oh, sige. Unsa may imo iingon si Ginoo? Or mutuo na lang ka. Aron ta madali. Di ba? Pero kung imo pag yung you choose to harden your heart. Imo na na. Imo na na. Because the message is already given. But the decision should be from your heart. If you're going to believe in the Lord. Or not. So in spite of our negative experiences in life, it doesn't matter. All that matters is are you with the Lord? Amen. Next question, is God with you? Okay, sa'yo naman na mag-claim. I am in the Lord, Pastor Roy. Good. But is God with you? Can you managino? I will be with thee. Ano ang pinaka-importante? Sa'yo na kanina ito, i-claim mga I am with God. Nagukoy Bible. Magbasa ko Bible. I am with God. No. Simba ayam God. I am with God. Pero sa kanang tanan ni gibuhat para sa Gino'o, Gino, is He with you? That's another story. So make sure that God is with you. And to make sure that God is with you, you follow. Kung kinsa gihatag sa Gino, nimo mo. That is God's command, mga Ikson. Amen. Consider the end of his conversation. Amen. You follow his faith. Amen. And never question. Amen. Faith ang gisgutan na today. Maybe you have plenty of idea sa kinabuhi, mga kaigsunan, but it can never compete to the wisdom of God. If you're going to pursue of your idea, para lang yun makita ni that God still prevail. Amen. But, kung sabi na loss na to, time. Amen. Sa sungon, sunod, na itong lingi, ang bata nga dapat girescue na nato ito, dako na. Sayang. We miss a lot because you choose your own way na kung gisupport pa niyo, ninyo, mga Ikson, kung gisuport ni mo, ang gisulti sa Gino, kung pitchil man nga empty, ang gipada, og suga, o trumpet, you need to understand, mga ison, what the trumpet stands for, what the pitcher, empty pitcher stand for, what the light stand for. So, ato, ato na klaruhon, ang trumpet is preaching. The light is the word of God. And the picture is you. You need to break yourself. Dapat bukon mo imong kabubuton. Aron ang makita ra ang kahayag ra ug ang imong pagturutot sa mensahe. Pero unsa may concern? O di ba ugma na may plano na sad unsa inyong buhaton ugma para makakwarta na sad mo, para masustain nyo inyong kinabuhi, wag nyo mo i-believe si Kinoo. Halid eh, biyaw ma. Niya mo trabaho, kaya ka. Do something for the Lord. Amen, amen. No, karon karon gabi eh, preparasyon man. Niya, yeah, lain na kayo yung tinanawan ako, Pastor Hunungin, na Pastor Oike. Okay. Daghang pagkita buhaton mga Iksun, sultian tamo. Magunsa man na inyong buhat kung unya, kundi ka maminaw sa You want to do it yourself? Naghatag na biya ko ano, katong sa mahiligon o kape, ano. Sa baho pa lang, maingon na mo, kape ha ko, pastor. Ang gipansip on di hala, higo po kape on No? I-try lang ninyo, medicinal na. Uh, aku lah ni niya, malingaw na Si sirusin lang ako. No? Samtang libre I'm brewing. Break in man eh, break in. <laughs> no? Ditus balai balay bitaw, break in ako, nalipong koi eh. <laughs> okay? Si daghan ko kape na inom. Hasta Yunis, inom. Nay uban Aku ng giyabo kay try na sad. Giyabo na kong uban. So kan ni ay na din eh yabo imno na to. Okay? So, are you blessed, mga kaigsunan? Yeah. Kinsa si Gideon, o niya, naunsa siya after nga ni-surrender siya si Gino? O, kinsa ka karon? You try to experience when you surrender to the Lord. Let's pray. Heavenly Father, thank you, Lord, for this uh, time. Ngayon mo prepare ang among kasing-kasing, Lord, before we pray. Salamat kay Lord sa kinabuhi ni Gideon. Salamat kay Lord nga bisan pa man o unsa ang iyang kinabuhi, dili ka na mumater kay ang pinaka mumater yun sa kinabuhi na mo, Lord, kung nagkuyog ba ka na mo. Nothing is impossible with you. But it should be with you. Not with us. But with you. Thank you, Lord, for this time that we could utter our prayer request to you, Lord. But please help us prepare our hearts, prepare our faith. Nga enough nga mo handos, amo mga pagampo diha sa imong trono. Salamat kay Lord once again, and we give you all the glory and the honor tonight in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Amen. Okay, before.